Gipanagna sa atong unang pagbasa nga niingon diri, mahimong bantugan ang ilang kaliwatan sa tibuok kalibutan ug ang tanan nga makakita kanila muila nga sila katawhan nga gipanalanginan sa Ginoo. Nya kini natuman diha sa kinabuhi sa atong manunubos ug hangtod kita karon. Gilingay mong tupad na bantugan ba ka? Bantugan ka? Kay mahimo man kunong bantugan ug tinuod gyud ang mga kaliwat ni Hesus, ang nagsunod ni Hesus sama ni San Vicente Ferrer, labi na gyud sa Mahal nga Birhen, labi na gyud ni San Jose, nahimo gyud nga mga bantugan ug hangtod na gini sa wa nay katapusan. Nakaron unsaon man nato paghimo niini aron mahimo tang bantugan, kinahanglan ang atong kasing-kasing kanunay limpyo. Mao na si Maria putli ang iyang kasing-kasing, ang mga santos putli sad ang ilang kasing-kasing, mao nang nahimo silang bantugan. Kinsa maning putli o kasing-kasing mga igsuon, kanang wa bitaw magpuyo ang sala sa atong kasing-kasing. O kanus aman ang sala dili mo puyo, basta magsigi taog higugma sa Ginoo, magsigi tag higugma sa atong isig katao. Gilingi ana sa dimong tupad, ing nasigi kang higugma o panagsara. So, kanindot unta, kung ang atong mga politicians kanunay maghigugmaay, pag kanindota ka, mahimo gitang bantugan nga nasod, unya muuswag pagyugmaayo. Nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Kay kung maghigugmaay na gud ta mga igsuon, ang mahitabo gyud ang atong mga panginahanglan masulbad. Kay ang akong dili makaya, makaya manimo imo sa kong tagaan. Ang dili sa nimo makaya, akong makaya, tagaan sa tika. Pagkadali ang masulbad sa atong mga problema. Pero karon nga muratag nag-iyahay, nagpinatyanay pag yung uban, pastilan, musamot kitag kaut-ut. Muna din sa atong unang pag-asa atong ebanghelyo, nakita nato ang kakabos ni Jose ug ni Maria. Unya, bisan pa sa ilang kakabos, kamaugid silang mutudlo unsaon paghigugma ang amahan. Og tungod sa ilang pagtudlo ni Hesus nga higugmaon gyud ang amahan, labaw sa tanan. Si Hesus pagka-12 anyos nakahukom nga adto na siya mopuyo sa templo sa iyang amahan nga langitnon. Karon ang mga 12 anyos nga mga bata, mga batanon, dili hapit mo simba lisod kayo. Anha magyampungad sa computer, anha sa cellphone. Ang gibuhat ni Maria ug ni Jose, gasigig tudlo sa ilang anak, wa nila palitig cellphone. Wa pa sa tingay cellphone atong panahon na. Wa sa nila palitig TV. Wa pa sa tingay TV atong panahon na. Ambot. Huwag na pa baka. Basta wa nila tagai sa mga kalibutanon nga butang ang ila ang paghigugma sa amahan. Mao na nga pagkahuman nila ditog simba sa pangilin, nagpabilin si Jesus. Nya pagkakaplag yung Maria, niingon dayon si Jesus, anhi mangyud ko balay sa akong amahan. Wa na lang sad nitingog si Maria ug si Jose, kay nga naman sila man say nagtudlo ni Jesus nga maghigugma gyud kanunay sa amahan. Ngilay na sang lingi sa imong tupad, ing na imong mga anak nahigugmas Ginoo. Musta man, asa man magpabilin inyong mga anak karon, sa kompyuteran o sa templos Ginoo. Panagsara kay ko. May gani, kay dinis ato manang blisingan ang mga bata, daghan kay mga bata manimba, nag-anam na jog kadaghan atong blisingan. Karabang maka-feel sila ba nga
nabilong sila sa balay sa Ginoo. Nindot kayo na. Nya mao ni ang atong challenge. Mao ni ang angay untang buhaton gyud sa mga ginikanan aron maputli ang kasing-kasing sa anak, maputli sa ang ilang kasing-kasing o makatabang sa pagpanindot sa atong katilingban. Kaya mga putli kasing-kasing mga igsoon maurasad ang makatubos, makaluwas sa atong katilingban.